Guys, good morning. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. Welcome to my YouTube channel. Kuan nagpanahon dari kanang sige aligisik sigon uwan ja na amurag ni undang-undang naman naguan guys ja karon wadto ko sa Santander kay mopalit ko uguan kanang apasitenon kay Christmas lagi kuno namo pero party namo sa mga association sa women's ja ni hapit sa kudari kay hamo ganahan man jud ko dani sa hang buwak di ah. Ja karon tadtawad guys mo adto ko uguan Santander kay mamalit ko lutuon na hang pansit kay malamay hang share dato sa mga party kay nalagi ning message sa mo ang kuan og kisa kuno yung ganahan mo share ja. Na may daghaning request pud dato hang mga kauban dali sa among purok nga gilamian lay kuno sila pansit des ni agi. So man magluto kog pansit ug usab. Kay among party guys enjang mga alas 11 kay ting paniud to. Sa dupa man ja kuan guys kanang update nemo sa hanggi pamati okay na jud ang likod di na sakit di na okay na gang ginhawan ja ganahan lamang pugod dari kay nimbuwak mangguni si Jana ja na pud say color nga ingani na pino kado si Jana ja ganahan ko sa una guys napuno jud ko sa mga ingani ja agdes ni agi lagi giibot sang bana dari so manguan jud ko guys kay giibot ni ja madu lang magmabuhi to isang giibot ay murag mabuhi jud siguro kay naani kuan man mabuhi jud si ja guys kay murag ninsang nga to ah daghang malbiri ang tag-asa na daghan kadug bunga jaganahan pugod ani si ja guys murag man kuno ni ice cream ba ni na so I love you guys mo ni ja ganahan pugod ani gabi saging kay naalam ito sa buwak. So ganahan bitaw ta ka ng ato mga tanom dya mamuwak. Walang ganahan ka magsuri-suri dari sa garden ba. Samot na sa una guys nga magsuri-suri ko nga mangipo ko sa mga kanang mga tanom na mga okra, mga tawong. Dya karon guys kay nagsugod naman pugog pananom. Dya dia kuan po ni siya kanang gumamila nga dagko ka jud kuan sa naikag jud ko sa gumamila dito sa Bohol kay kuan kanang tawag nito dagko ka sa inganing gumamila sa Bohol ba nga kulay puti so nakalimot jud kog pang ngadyo diyan na po to ingani nga dagko ka nga yellow kanang dagko ka sa ingani ba mo nang ganahan jud ko manguliksyon karon manguliksyon na pud ko kanang mubuwak kay daghan ka jud ko mga tanom diha di man na mubuwak diyan guys harap pud bung gipakita dari kay karon mo adto na pud ko og Santander bisag di na pud ko makabidyo-bidyo dito sa mamalit lagi ko nang pangsahog na ko'y pansitenon dari mupalit na laman ko og kanang isahogra kay kuan ja balik data guys kanang gahang gipamati sa hang gilid naagi hapon mo pintig-pintig hapon sa sakit sa kuto-kuto pero maghuwat ra gihapon ko guys kanang mga kasweldo kang bana kay magpa ultrasound jug ko kay aron matan-aw ni unsa ni sang tijan nja para pud ma-update pud gahang kuan og minupos na ba jug ko or di anong nay kuan ako duga ja siyon ja guys kay magdali na ba jug uda nigluto kay naami kanang sa kabilaong pansit ang lutuon na pud ja madto na ko so di na guys naluto na gahang pansit. So wala mo pakita gin sa napagluto gitabangan di ko ni kulog hiwan sa salamat kay kadto ni ko gitabangan ko kay alas 11 na anja kinahanglan ba alas 11 nga naa midad to anja nagluto di pud sila pansit dito sa pikas guys kanang 2 ka kilo nga pansit ug adobong baboy ug apritadang manok so man among pagsalo-saluhan karon guys sa among women's party. A few moments later. So mo ni magpa-premyo guys. Madam Alice Eliseo. Mga ka-women's sa Tanawan. Diyan na diyang mga pa-premyo guys oh. Nana jud ditanan. Dito. Maligo ka, gutuman human kaligo, ako na lang ka. Dito na na siya. Hi sa dali. Hi sa diri hi. Hi sa diri.
Hi na hi. Hi. Ako man ni mga palalabgod na nako. Na. Pati si nga ni mo? Ah, lagi si Cristil. Na naman din si Cristil sa una sa YouTube, no? Na si Cristil. Trapa. Ikaw? Si nga ni mo? Wila? Wila? Mara? May si Mara. Halawa ka kaila simungan? Ikaw sa may nga ni mo, be? Upang sa ulo sa bagong tuig 2023. Hinaon na imo kaming alalayan o proteksyonan sa tanan among mga kalihukan karon. Kining among mga gibuhaton, among ihalad kanimo, Diyos. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Diya guys, sabrihan na nakanihang pansit kay mangaon sa kuno mga sugod og pa games. So nasa ning abrihan guys kay dari kuno mga specialist dari sa barangay. Diya guys, aguban kay amo ra mangipang balot na para di siya sa mo manang ipangbalot ra na mo ipang tagsa-tagsa na ipanghatag. Jabi pur kuno magkuan guys, mangadji sa kuno. Kaya sa pinipaglaon among ipaamuli, tutuo pagpili. O pagkagaya kami mga may paglawas, ang katsa-katsa na pagkapamilya. Gabayin kami karong naglawa hangtod sa among pagpauli. Hindi ka na Lord, ang ipagaya ng kanimo. Pinagi sa iyong pagtumanan si Kristo Ramon mo. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, tawagan na. Diya guys, naman pa nga, diya salamat tayo sa among nag-lead og prayer si Madam Alice Eliseo. Diya, kanindari napita guys, mga opisyalis diri sa among barangay. So, gilain naman sila dari, diya dari lagi butang ang pansit guys. Diya, dari po na pansit nga sa kaplanggana. Diya, salamat tayo sa among presidente, kanina ka-green. So, diya ni nag-distribute sa mga nakabolsita. Kanina nakabolsita guys, nanisud nga, kuan ka ng adobong baboy ug apritadang manok. So amo din is janggi pang bulsita guys kay arong tagsa-tagsa og makakaon jud ang tanan. Kay na may kadong mga women's dari murag 100 kapin ja. Malangi tagsa-tagsa lang din ni jang pang distribute na kay nawalay puy mga kauban mga bata. So musandok lang pud sila dari og pansit kay ang pansit lagi dari nga sa planggana. So mo na yung kuan guys kana makakaon jud ang tanan. Daghang salamat sa mga opisyalis dari, especially din ni among kapitan Tito Mabirungan og ni Konsehal Luzminda Marimat. Ug kani among iski chairman nga si Maricel Rosiana og si Konsehal Glenn Cuerda. Daghang salamat di kadto dani ni Konsehal Ludi Lagari. Wanang among konsehal dari. Daghang salamat sa mga opisyalis dari sa among barangay Tan-awan. So dari pud sila naka-assign na ilang lamisa guys. Sakpan ka. Diya guys, agang gikaon kay saging. Ang lamia mo dyan ka saging. Diya. Hi, di ko na nila. Kadi si Bibs. Hi, Bibs. Diya, hi, Glenn Cuerda. Hi, kuno sila guys. Glenn Cuerda, kung sila mo dari. Diya guys, mag-start na og pag-games. Salamat di ko na ni Cheryl Rindon.
Diyan din ako sa bahay guys. Mo nga mga nakuha nga exchanging gift na ninja. Na kadaag day pukus mga paduwa. So gapil-apil jud ko sa duwa dito guys. Na-enjoy jud ko. Mani mga nadagaan guys ng mga palwaro. Napil ano. Asa naman to gusa? Albihan ni ma. Mabihi gali sa tong usa dak. Asa tayo gubutang sa bugasan na. Asa man to? Milo. Tsaka na. Kuha na kanang buralo na. Kuha ni asawa ni Spirijun. Na. Pitsil. Pitsil nga mabuak. Na. Kuha na sa padula na ako Padulo. Nice kayo siya, guys. Halau. Nice so kay pang kuan ba pang Manila mi nga kanang pantimplag. Akon pod. Nahadlok. Nahadlok. Ihadlok pod. Nice man kay dili man di mansahan no. Dili mo mansahan ba? Dili mo mansahan. Diya po yung mga sana abli sa kuno na ako sanak. Mura man ikatong katuganing naka-foil ting kuan. Mga kuan na pa premium ni Alice. Abli ko na rin yung sana day. Katubang murag hotdog nga naka-to sa foil lami ba to? Butido? Oh, butido. Kaunta gaming kuan be kanon be. Inita sa mga sudan la. Nak inita sa anak. Dilat pa. Pagod na kita. Ha? Di kay di na magluto gali mo pa nagluto. Sana day. Itlog. Dilat pa. Lami nga dilat pa. Asa man na? Lami ah. Oh. Hala. Lami gid siya nga dilat pa. Mas krud ko kita ning lami ato na. Murag blueberry Tag 29 ra ba? Lami ato na. Ano among Christmas. Among party day sa women's daghan mga silin agas na. Mo ni amuhang agenda ng kababaihan. Tungo sa kaunlaran, agenda ng kababaihan tungo sa kaunlaran man among uniforme sa among women's. Ako man to'y presidente sa una guys, ba nang ni-resign ko kay lisod kadto nang natay katagdanan kay di ta maka na mga meeting na mga lisod kadto na maging natay katagdanan ba mo tong nag-resign ko. Hindi guys, nalipay ko guys kay naaning buwa kagahon ko an. Gumamila pud di siya nga na dara nang gibutang des kaang na daghang adyo kong ipagtugsok dadto pero paning buwak kare rin siya ning buwak ya. Diyan lagi na guys, ganahan lagi ko na buwak nga nanguliksyon lagi ko mga ingani nga buwak. Diyan makauli ko buhon, balik og buhol upuhon, mauliksyon na po ko katong puti og yellow nga kanang dagge. Diyan guys, mo to ang video karon na dawa. Diyan daghang kadtong salamat ninyong tanan guys diyan. Kuan kanang malagi na guys kanang na enjoy ko sa among party kay nakadapog ko ka ng mga kuan guys, mga dilatan diyan. Di pa ipos Kristel og si Nicole kay naapo ko nabunutan nga tong pitsil nga kuan, pitsil nga murag basag yun bitaw pero daghan ka sumig pitsil dari. Kuan hinatag pa to ni kanang sis in. Ja, salamat ay kadto ni sis in kay mo diya mga gamit ja. Napalagi may mga kalandari nga wa magawas amo pa nang ikuan wa lagi pud may mabutangan magpahimo pa ko ganong tungtunganan. Kay wala pa lagi may kusina. Giatep-atepan na na guys, ibutangan na na nagkuan. Magsamantala puhon-puhon guys ug maka kuan tigom-tigom ko maka pahimo na ko da nang hang kusina. Karon kayo lisod pa kadto may makabawi kay malagi nang ang banaw, di pa na kada adlaw mo trabaho. Madyon tag kada adlaw na sa kay makatigom na ko. Kung kada adlaw na sa guys makatigom na ko unsa makahuman na pud mi og bayad sa among utang sa bangko kay nami utang sa bangko. Sa na-stop man gud na sa pag-pandemic 2 years na siyang na-stop og huwog. Diyan nagka-interest. Ang bangko di ay magka-interest din as basta di ka makahug manang na-stop og ka ng hug. Mo nang nakabalance mi og murag 29. Pero ning gamay-gamay na lang ron kay gipursige man jud sa kung ba naghug. Balag wa mi ma kuan guys gibayran jud ni para mahuman mi. So gamay na lang na ron na balance na laman mi og murag mga 15 na laman. Siguro mga July mahuman na kay dyan ang humanon. So wala ko may problema guys so kanang mahuman na kay among problema si ni Kristel na laman mag-college. Diyan karon lagi nagwatuwat pa lagi mi sa resulta sa kuan ni Nicole. Diyan wa pa man gipos. Naghuwat pa lagi mi sa resulta sa isang board exam. Diyan magkapasar po na sa board exam guys, problema na po pang pang-apply.
Kaya hapa po nang ipaadyo diyang mga ngipon kay naman yung mga masango man na sila sa kuan kanang pag-apply og munay mga daot sa ngipon. Kinahanglan jud na nang ipaadyo na diyang mga ngipon. Napay mga pastahonon. Unang dako pa jumig kuan tigum-tigumon pa jud na namo na. Diyan mo na ganyan, nag-sideline naman po ko dari sugod. Kaya na may mga gis. Sideline na po kong tour guide dari. Diyan, sideline na po kong kuan. Mga gabi, mumasads na po ko. Naulian naman po niyang likod. Mumasads na po ko guys. Masig, manawag na mumasads. Kaya mumasads na po. Kaya makatigom na po ko. Sa una, nakatigom na po ko guys. Nga wa pa ko nag-vlog nga. Maningkamot lagi ko nga. Makatigom na ko. Na yung mga sideline pero di lagi pod lalim ng magmassage. Salamat kay Kadyo ni dong tanan guys kanang di mo magsawa sa mga video sa palihog lang pugog sa mga bago dan isang video. Subscribe lang pud mo og kanang kuan kay i-click lang pud ang bell para maka-update pud mo sa mga video. Balag kuan guys mas nakatabang pud mo na ko guys yung pagtan-aw kay madulaman makatigom pud ko ug mamiso. So, dako na ito ka nagtabang para sa pamilya. Diyan mo to guys. Daghang kayo salamat. See you in my next vlog. I love you all.